Unsa may makaluwas nato? Ang kalipay o ang pag-antos? Sige. Unsay makaluwas nato, kana bang kalipay o pag-antos? Hinay pa man kaayo. Sige, ato yung kusgon. Unsay makaluwas nato, ang kalipay o ang pag-antos? Ayan, very good. Mura naman mog nasuko. Unsa maroy inyong gipangita nga inyo gyung pangitaon nga makupta ninyo kada adlaw? Kalipay o pag-antos? Kusga. Ah, mga yawan-on mo. Ang makaluwas, pag-antos. Unya ang gipangita, kalipay. Sa unang pagbasa, bisan ang Ginoo ba, nga miluwas nato, matod pa sa atong unang pagbasa, akong pagbuot nga ang manluluwas nga mao si Kristo magantos siyag maayo. Kay na, ang Ginoo mismo sa iyang wisdom, kahibaw siya nga kanang kalipay mao ginay makapaimpirno nato kung di ta magmatngon. Kung magsige tag pangitag kalipay, maimpirno kita. Ug mao nay nahitabo ni Adan ug ni Eva didto sa paraiso, ang lugar sa kalipay. Nangita pa gid sila laing kalipay, ug unsa man tong kalipaya? Ang gidili sa Ginoo ilang gitilawan. Lingi ay mong tupad. Ingna di ka kusog musupak sa Ginoo. Ingna kano. Ingna di ka kusog musupak. Sama nang gidili sa Ginoo ang pagkasuko, anger, kanang pag yaw-yaw og mga sakit nga pulong, labi na gid nang balikas, gidili sa Ginoo kanang pagpamakak, kanang pagpangaway, pagdumot, kanang kahakog, kanang kalaway, labi na ng premarital sex, kabit-kabit, homosexuality, gidili gina. Sige. Kumusta man mo ron? Sigig supak sa gidili o siging sunod sa gisugo sa Ginoo? Supak sa gidili o sunod sa gisugo? Ah, kasagaran nato kusog kay mosupak sa gidili. Unya ano? Aw lagi, kusog mo buhat sa gidili, kusog mo supak sa gisugo. Mao nay atong style. Nagtuo manggod ta nga malipay na gani ta, luwas na ta. Sa tinud-anay, ang pagpangita sa kalipay maunay tuburan sa tanang kasakit sa atong kinabuhi. Basta magsige tag pangitag kalipay. Kung ang asawa magsigig pangitag kalipay siyang bana, musangko gina nga mahiubos siya kay ang iyang bana di man makalipay niya. Kung ang bana sad magsigig pangitag kalipay siyang asawa, musangko gyud nga magyawyaw na kang banaha ka kay kanang imong asawa di gid na makalipay nimo as you expect her to make you happy. Kung magsige mog pangita og kalipay diri sa pari, musangko gyud mo nga magyawyaw kay kining pari di gid ni makalipay ninyo totally. Labaw na mo og mangita jud og kalipay gikan ninyo, mahiubos gyud ko kay bisan ganis pagpalit og slot, galisod mo hatag. Pila ra man ang 100 pesos oy sa atong si Tio MM, pero wa gyud mahurot dayon. Ngano man? Og mao na akong basihanan ba? Oy, ma-disappointed ko. Ang tinuod di ay nga tuburan sa kalipay nga Dios nun, mao di ay ang pag-antos nga mapaubsanon. Kanang gitawag og kupa sa pag-antos matod pang Kristo. Gusto mong malipay nako dito sa akong himaya sa langit? Imna ninyo ang kupas pag-antos. Pabunyag mo sa bunyag sa kamatayo nako sa cross. Ayaw na mo pag-expect asa mo lingkod. Ako bang tuo, ako bang wa, di na na mao'y importante. Kay kani man sad gong position of authority, murag atong hunahuna makalipay nato, no? Nay, 43,000 man tingali to ang nidagan ros lain-laing posisyon sa atong katilingban, gikas pagka senador hangtod sa pagka sa na nga board member. Oh, 43,000. Unya ang pilion ra kuno ana nga mga posisyon nga bakante, naa ra kunos mga 18,000 man tingali tibok Pilipinas. Nya 43,000 ang nangambisyon. Unsa ilang gibuhat karon para makalingkod? Kasagaran away gyud, away, siging away. Siging dinautay, siging dinautay kay nagtuo manggod ta nga kung makalingkod na ka sa posisyon, lipay na ka. Dili oy, matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, kinahanglan kang mahimong sulugoon sa tanan. Mao man sa naron ang ilang mga baba, magsige man sa ingon, "Sulugoon kami, sulugoon kami." Wa, istoryahe. Unsa may mga pipila ka timailhan nga sila tinuod na tong leader, ang number one gyud, kanang ang ilang track record, ang ilang backgrounds kinabuhi, ato yung masubay nga muantos para sa ilang mga constituents. Kana bang kamaong muantos para sa ilang isig ka Filipino. Pasabot, wa sila magpadato silang kaugalingon, wa sila magpanindot sa ilang mga posisyon, mga possessions, wa mo daghan ang ilang kwarta, ang ilang bahandi, wa mo daghan, wa mo nindot ang ilang mga balay o mga sakyanan o mga alahas, kung dili ang ninindot ang ilang gialagaran nga munisipyo, nga sa pa na yung alagaran nga probinsya, ang ilang gialagaran nga sa nas Congress, kaning distrito o mga senador, ang ilang mga balaod nga gipanday pulos makaayos katawhan, dili makadaot, mao sang naa sa Congress ug sa executive, ang mga desisyon sa pag-implement sa atong balaod pulos gyud makahatag og kalipay, labi na gyud sa mga nanag-antos sa mga gigutom, sa mga kabos og sa mga gipangligsan niining inhustisyas katilingban, no? Ato nang subayon, lingi ay mong tupad, ing nananakay nakitan, nananakay nakitan kanang kusog kay mo antos. Makakita ganitag ni asinsog maayo ang ilang personal nga kinabuhi, unya ang ila ditong gialagaran bati lang gyapon kaayo, bati ang karsada, bati ang mga working atmosphere, daghang mga unemployed, way developments kaayo. Ah, hunongon ta na nagpili oy, no? Mao sad ming mga pari, koreksyonisad mi, dali ra kay na mailhan ninyo. Ang pari, kasagaran namo pobre man gid mi pagsod, jutay ra man kay mga 5% ra ang nisod sa seminaryo nga mga dato. Tinud-anay lang gina. 90 95% naa gid mi sa average or below average nga kahimtang sa kinabuhi. Inig tan-aw ninyo inig kapari namo, nanindot na kayong amo mga balay, dangdot na kayong amo mga sakyanan, dagko na kay migyuta, palihog pahinumdumi mi, "Padre, alagari in town ang mga kabos." Haron amo na sang ipamaligya ang among sakyanan, ang among mga balay, among mga condominiums, ug naa man pananglitan, among ibaligya kay mao man di ay ni ang sugo ni Kristo, magantos para sa uban. No? Anong mura mamugluya kay ignaw? Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pab si kaning sulat ngadto sa mga Hebreo, mga lectors ha, dili ni siya ingnon sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo kay matod pas atong mga scholars Bible, way klaro og kinsa gigasuwat aning sulat sa mga Hebreo. Ana kuan ra gyud na siya, sulat ngadto sa mga Hebreo. Pasal pa kombinasyon ni sa tanang mga pamalandong sa mga magsusulat sa Biblia. Unsa may gisuwat diri? Ang atong pangulong pari makalig-on sa atong pagtuo. Ngano man? Kay kining pangulong pari, kining atong gitawag nga high priest or manluluwas. Nag-antos og nagpakamatay aron ta maluwas. Unya kay nag-antos man siya og nagpakamatay aron ta maluwas, makasabot siya sa atong mga kahuyangan, makasabot siya sa atong mga pag-antos. So ang leader diay tinud-anay kanang makasabot sa imong pag-antos. Ang ato rong mga leader sa gobyerno o sa simbahan, nakasabot ba kahas pag-antos sa atong mga katawhan karon? Na nasay bag-o na kong nabasahan, nanira na sad ang usa ka kompanya diha sa or ni cut off ang usa ka kompanya sa ato dihang MIPSA ba to? Na nasay mga around 300 ka mga employees nga nawad-an nas trabaho. Nasay nisulti nako, "Pader, murag kami 50% sa among kaning kuan kapital ibalhin sa laing nasod." Niya mga 900 siguro sa among mga workers wa na say trabaho. Hastilan. Pag-antos ka na. Kining kamahal karon sa palaliton, kining kamahal sa mga kaniniang gasolina, bayronon, mahal kaayo, kakuwang sa mga trabaho, kakuwang sa sweldo. Wala na ikapa-ospital, wala na ikapa-eskwela. Nibati ba kaha ang ato aning mga leaders sa gobyerno o sa simbahan? Kanindot unta kung mubati sa pag-antos. No? Sige, practice-practicean ko natog himog desisyon. Mga asawa nga ni aron dinhi, kinsay mo promise ninyo nga gikan karon di na gyud mo magyawyaw sa inyong bana, inyo gyud silang antoson hangtod sa November 1? Taas ang kamot. Nang di na gyud magyawyaw. Ha? Wa gyud kutob ra November 1, wa ko mag-ingong dugaya. Sus, grabe ha gyud ninyo kayawan-on gyud ay, no? Ah, sige na lang, mubawi-bawi lang tas mga bana, mga bana. Gikan karon Domingo ha hangtod November 1, kinsa ninyo ang mo promise nga di gyud mo masuko, di mo magyawyaw sa inyong mga asawa, inyo ra gyud silang antoson? Taas ang kamot. O tanawa, di ba mas arang-arang ang mga bana na lima kabuok, lima kabuok. Oh. Aw dito sa babaw na pa di, pito na. Ano, ni walo na, siyam. Eh, apas-apas naman lang mo diha. Pero may na lang ang mga bana kay ni desisyon, mga asawa wa gyud. Ah, bahala mo diha. Ah, sige na lang, ari na lang tas mga ginikanan, ginikanan, gusto ninyong luwason ang inyong anak. Maluwas na sila sa inyong pag-antos. Kinsa ninyo dinhi mga ginikanan, sugod karon kutob November 1, di na gyud mo magyawyaw, di na mo masuko sa inyong mga anak? Taas ang kamot. Wow, ah, abot yung mga walo sad kabuok. Oh, very good. Mga igsoon, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Ginoo, kaluy-i kami sanglit nagasalig kami kanimo." Kanus-a man ta magpakitag pagsalig sa Ginoo? Matod pa ni Kristo, "Imna ninyo ang kupa sa pag-antos." Nya kung inyo na ning imnon, ako mong tagaan og himaya og mahimayaong kinabuhi. Manindog ta.